Si Jesus ug si Satanas. Marcos Kapitulo 3, 20-30. Pagkahuman, mipauli si Jesus sa balay nga iyang ginasak-an. Ug nagtigang pag-usab ang mga tawo didto, busa si Jesus ug ang iyang mga sumusunod wala na'y panahon bisan sa pagpangaon. Pagkadungog sa iyang pamilya mahitungod sa mga gipangbuhat ni Jesus, miadto sila didto aron kuhaon siya, kay nagaingon ang mga tawo nga nabuang siya. Ang mga magtutudlo sa kasugoan nga miabot gikan sa Jerusalem mingon, gisudlan siya ni Satanas nga pangulo sa mga daotang espiritu. Busa pinaagi sa gahom ni Satanas ginahinginlan niya ang daotan nga mga espiritu. Gipaduol ni Jesus ang mga tawo kanya, ug misalti siya kanila pinaagi nini nga mga sambingay, dili mahimo nga si Satanas muhingilan sa iyang mga kauban. Kon ang mga lumulupyo sa asa kaging harian magkabahin-bahin, kanangaging harian dili magpadayon. Mawasab ang maitabo sa asa kapani malay kon ang mga nagapuyo magkabahin-bahin. Busa mawasab kana ang maitabo kon si Satanas ug ang iyang mga sakop magkabahin-bahin ug magunay, ang iyang gingharian dili magpadayon kon dili mabungkag hinuon. Sa pagkatinuod, walay tawo nga makasulod sa balay sa kasgan nga tawo aron pagkuha sa iyang mga kabtangan kon dili una niya gapuson kanang kasgan nga tawo. Kon magapos na niya, makakuha na siya sa mga kabtangan niya na nga balay. Saltihan ko kamo sa tinuod, ang tanan nga matang sa salaog mga pagsulti ug dawtan batok sa Dios mapasaylo, apan si bisan kinsa nga musalti ug dawtan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo. Kini nga sala dili gayud mapasaylo bisan kanusa. Kisulti kini ni Jesus kay nagaingon ang mga magtutudlo sa kasugoan nga aduna siya'y dawtan nga espiritu.